Ha? Isang ganda. Mulong pres lagi siya mana. Kamu lagi na sa sige kuan may sud sa bulsa. Ay mau sa mau. Ari na Andre, ari na. Ayo panuk mo bro. Ha? Punta ka. Ay lagi pag binaldito lagi art. Mo na mo anak. Ha? Ginahak ko itong dumadyong mi. Hey, papason ko to eh. Manana na kasi mo. Okay kasi mi. O di kay kuan man to, bilar man to. Ha? Kay Bilar. Bilar ba? sila ka na dai? Ha, di na lang ni mamagdong. Say ba? Layo lang ni mo. Ready? Kau diri ark kau diri ark oh. Kan a. Ark na oh. Kaon. Kedua na ni siya di kaon. Nah, Rail o Rail. Inday ay nay. Tuwa Inday, tata Inday nay. Tuwa Inday, naglibog siya sa iyang auto-auto. Manam to kaon sa Inday. Orang dia tu usara